Mayong adlaw inyong tanan mga ka-dear friends. Kinino sa inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe. Karong adlaw lain na sad nga istorya ang atong idalit nini atong YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Mga istorya nga pinada sa to ang mga subscribers para pag-share, pagdalit ug pagtulunan, inspirasyon ug leksyon sa kinabuhi. Ug karong adlaw ato ang basahon ang istorya nga pinada ni Bitoy, usa sa to ang subscribers sa to ang YouTube channel. And by the way, kung wa pa mo ka-subscribe sa to ang YouTube channel, please subscribe, click the notification button also para ma-notify mo sa mga bag-ong istorya. And also, check the link below para makabaw sa mo ug asa ninyo ipada ang inyong istorya nga gusto sa ninyong idalit. And of course, daghang salamat sa itong mga kaigsunan nga nakasubscribe na o sa mga wala pa, please subscribe. Labi na sa itong mga kaigsunan nga nagtanaw na to karon all over the world. Daghang salamat sa pagtabang nga mulambo ang ato ang YouTube channel. Ug dita maglangay ug aniya na ang istorya sa kinabuhi ni Bitoy. Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends. Sa makausap pa, daghang salamat gikan sa akong kasing-kasing sa pagpadayon ninyo nga pagsuporta sa tuang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Sa di pa nato basahon ang kinatibuk-an nga istorya nga pinada sa tong letter sender nga si Bitoy nga taga Isla sa Binonido, Bohol. Again, at the later part sa to ang istorya inyong makita sa dito ang inyong mga pangahan nga akong screenshot, agig shout out kaninyong tanan, pag-acknowledge sa inyong mga comments also, sa inyong pagsuporta sa to ang YouTube channel. And don't hesitate nga mo comment mo para sa sunod na to nga video, ma-flash pod na ko pagbalik ang inyong mga pangahan at the end part sa to ang istorya. And also, ayaw sa mo kalimot pag-click sa link below sa katabi ni Ate Gems, ako ng Paris, para madungog ninyo ang mga istorya nga wa na ninyo makaplagi diri sa to ang YouTube channel sa bago natong format sa Dear Papa Joe Stories. So di kita maglangay og ania na ang istorya sa to ang igsuon nga si Bitoy. Dear Papa Joe, tawagan lang ko sa pangan nga Bitoy. 20 anyos nga taga Isla nga bahin sa Binonido, Bohol. I am your avid listener since then. Bisan pa man na sa karon nagsige lang gihapon ko og paminaw sa imong very inspirational kayo nga mga sugilanon tungod sa daghang mga pagtulunan nga ako makatunan, makalingaw og makawa sa stress. Sa among panimalay na po kami ka manag-igsuon. Usa ang babay og siyam usab ang mga lalaki. Ako ang ikaunom gikan sa kinamagwangan. Sa amo nga pamilya, matawag kami nga pobre apan malipayon bisan patuod sa among kahimtang. Nakapaeskwela ang ako mga ginikanan kanamong manag-igsuon. Si mama, usa lamang ka housewife nga mao'y magatiman sa amo nga mga nag-igsuon. Ug mutabang sad siya sa akong papa sa iyang panginabuhi kung aduna man gani. Si papa, usa lamang kapanday o karpintero sa amua nga dapit. Ug kay bausab siya sa mga nagkalinlain nga mga buluhaton sama sa pagpananom ug guso, pagpang-ayo og mga sakyanan sama sa bisikleta ug motor. Kay lagi, isla lang ang amo ang gipuy-an, di makasud ang mga four wheels nga mga sakyanan. Sa diyang bata pa ko, way back 2010, ako gyud ang ako ang nakasudong kung unsa kapait ang among pagpuyo sama sa among mga silingan, matawag yun nga isang kahig, isang tuka. Ug naman gani mi makaon, dako na kina namong kalipay, kauban sa akong mga igsuon nga siyam lagi mi kabuok atong panahon na. Usa ka butang nga di gyud nako malimtan kay ang ako ang inahan nga murag mauwaw siya mangutang. Kung wala gyud mi makaon, way laing mabuhat gawas sa pagdagan padung sa mga silingan nga tindahan aron mangutang para matambalan ang kagutom sa amo ang mga tiyan. Mudayon og duol si mama nako og moingon nga
Bitoy, pangutang bisag bugas lang sa ila ka ng emakaw. Ing na lang nga bayaran ra og makakwarta nas papa nimo. Kaya lagi di ko mangiwawon nga pagkabata atong panahon na dali ra gyud kayo ko masugo sa akong mga ginikanan sama sa pagpangutang sa silingan. Di sama sa akong mga ubang igsuon nga di gyud manugot. Kaya lagi puros mga manggiuwawon. Og si mama manugo na gani sama sa pagpangutang. Magukon-ukon gyud sila tungod sa ilahang pagka manggiuwawon, Papa Joe. Kadaghan na may tabo nga muduol si mama sa uban ako mga igsuon para suguon pagpangutang pero permi lang sila nga mubaliban. Si Bitoy li suguan ma. Mao'y permi na lang tubag, Papa Joe. Sige naman lang na siya og masuguan. Maluoy pod baya ta anak niya kay siya lang permi matubang sa mga tao nga tumahulman. Matod pasad ni mama. Dili lang gyud ko ma, mauwaw gyud ko. Tubag pa so sana ko kay igsuon. Uy, ay mo ulaw-ulaw kay kanang kauwaw no. Di gyud nato na makaon. Matod pa ni mama, Papa Joe. Og nitubag po nga akong igsuon nga kung ikaw na po day mangutang ma. Maayo kay dako na kang tao ug katuhuan jud kanila. Ni ginawa og lawom og nanghupaw nga akong mama. Nakaila na kaayo ko niya nga labaw pa nga mauwaw nga mangutang. Wa na ko magwanta og niduol ko nila. Ako nalay pangutang sa tindahan maoy. Pagpresentar pa nako sa akong kagalingon, Papa John. Nailan ako sa mga silingan nga tindahan ug bisan pa mga balay-balay nga ako'y madali-dali og sugo ni mama nga mangutang. Di lang kay kutob diha. Sa pagpangutang ang ako makaya. Doon na pa'y lain, Papa Joe. Kung doon naman kani pista sa Picas Barrio, muduol din si mama na ako ug miingon nga, Bitoy, pamista dito sa Picas Barrio niya, pagdaog Bring House. Matod pa sa akong mama. Sa sinugdanan ni balibad ko kay kauwaw ano nga wata mailhiyo niya matod kalit dito sa mga balay para lang nga mamista. Ay da, di naman ka mailahan anak kay ba mo or dili ng mga tao diha. Musabay lang gugas o mga mamistahay good. Inig tawgan mo sa tagbalay nga pasudo nas kusina. Adto dayon. Padayon pa sa akong mama, Papa Joe. Mao ba ma? Ana landay akong buhaton. Pangutana ko pa. Mo na'y buhata. Unya samtang nagkaon ka, ayaw pud kalimot sa akong giingon nimo ha. Ang pinaka-importante gyud. Sa ganito'y pinaka-importante ma. Balik ko pa nga pangutana, Papa Joe. Tungod kay bata palagi ko atong panahon na. Ang plastik. Ayaw kalimot sa plastik nga mo'y sudlan nimo sa mga sudan. Tubag pa niya. Ug tuod man samtang dito nakuuso sa tagbalay nga nagkumbira sa pista sa Picas Barrio, niadto ko Papa Joe gisunod na ko ang instructions sa kong mama nga musabay lang ko sa ubang nga mga mamistahay. Unya inigtawgon na sa tagtungod para mukaon na mukuyog lang pug ko sa panon. Pero ang di gyud ako mabuhat mo ang pagsud sa mga sudan nga dana ko nga isud dito sa dana kong plastik. Kaysa kung nanguna ba mura man kog nangawat meaning buhata. Ang gihimo mao nga ang pagduol sa babay nga mo'y diha sa kusina nga mo'y nagsigi og refill og mga kanunon og sudan sa lamesa. Akong giduol og akong giingnan nga, Ma'am, pwede ko mangayo og sudan bisag kana lang mga sobra-sobra lang diha sa lamesa. Kay ako tang idala sa akong mama og mga igsuon para makatilaw po sila lami-lami nga sudan. Ni pahiyom ang maong babay, Papa Joe, og nitubag nga, sige, okay ra kayo. Kadiyat ha kay magkuha kog plastic para masudlan og sudan. Di anak ko'y plastic nga damam. Matod ko pa dungan sa hulbot sa plastic bag nga giluklok nako sa akong bulsa. Butan kay babae kay dili lang salin-salin ang iyang giputos. Diri ka nako kundi mga bag-o gyud gikan sa kaldero nga yukan. Puwerteng lipayan nilang ni mama o sa kong mga igsuon nga pagpauli na ako, doon ako'y bit-bit nga sudan. Sama sa pansit, ginamay, adobo, o uban pa. So kaniyan to, nakita na maayong ideya. Maayo na kayo nga manghiring si mama sa mga pista-pista sa amo o bisag lang okasyon basta naay naghikay o nagkumbira. Ako'y pambato ni mama para pagtuon o papatinon bisan og wala mi giimbita.
Okay ra man pud kayo kay di man mga daw ang mga tao diri sa mua. Kay manghatag man pud intawon sila og mga pagkaon. Maluoy siguro sila nako nga nanghayo sa tarong ug wa ko ni diretso og panguha og pagkaon, Papa Joe. Sa kaniya tong bata pa ko, ang akong mindset niya to kay basta wa ko manghilabot ug dili pod dautan ang akong gibuhat, di ko angay nga mauwaw. Sa amo nga gipuy-an, naggamit lang kami og suga nga may gas. Mo'y among gamit para mahatagan og kahayag ang among panimalay kay mao pa man usab toy uso atong mga panahona. Ilabi na sa amo nga isla. Ug naman kay nagamit og kuryente katong mga pamilya nga matawag nato nga naikaya. Ug tuod kay ang uban namo nga mga silingan na may kaya adto usab mi magpundok sa ilang panimalay nga magtan-aw aron maglantaw sa ilang mga salida nga ilipasalida sa ilahang TV. Kay wala gyud mi kaugalingon nga TV. Wa magani may kuryente, TV na ba? Di na ko malimtan niya itong usa ka gabi nga nagkasinabot mi sa akong mga igsuon nga mananaw og TV sa among silingan. Kay nakibaw man mi nga nindot ang salida niya itong gabi una. Paborito na mo nga artista, ang bida sa maong pelikula. Nagkuyog mi sa akong mga igsuon nga nanglakaw padung sa balay nga naay TV. Pero di ang hapit na mi maabot sa ilaha, ilang mi nakit-an nga nagpadung ug nakibaw sila nga mananaw na pud mig TV sa ilaha. Sa kalit lang, ilang gisira ang ilang pultahan ug gisirado pod ang mga bintana hasta ang kurtina. Igo lami sa pag tinutukay kaming mga manag-igsuon. Mamalik na lang ta, nanirado man sila. Matud pa sa ako maguwang. Ug moto nga nangaluy na lang pud mi sa amo ug nangatug mi og sayo. Murag okay ra niya to tan-awon, feeling dili affected. Pero ang tinuod nakaingon lang ko sa akong kalingon nga, puhon ug madato gani ko. Di ko manundog kung unsa may gibuhat sa among mga silingan atong mga panahona. Ablihan na ako ang pultahan ug bintana sa among balay para makasud ang mga gustong malingaw sa pagtan-aw sa salida sa TV. Sa among pagkatug matagabi, di pud sayon ang buhaton namo kay gamay kay imong balay. Unya, siyam gud mi kabuok nga igsuon plus ila pa si mama ug papa. Maglaray mi nga maghigda so sa kabanig unya maghuot mi og taman. Musamot ko mubundak ang uwan. Nakasuway pud mi anang na-experience mo mga letter sender nga pobre pud sa manako nga pait gyud kaayo ang kahimtang, Papa Joe. Ang atop sa balay kay nipa unya tinapakan pagyud. So inigbundak sa uwan or bisan hinay nga ulan, muto dayon og makamataming mga natuluan nga nagtubig na ang among naong. Mao nga maglingkod na lang mi nga mga tug. Adto mi magtapok sa gamay nga space nga way to. Simple ra kaya mong kalipay ni adto, Papa Joe. Way daghang demands, walay arte, walay reklamo, bisan pa sa kapait sa mong kahimtang. Padayon mi nga nagpakabuhi ug naningkamot kay importante nga malipayon mi ug dunay kalinaw ug pagsinabtanay ang among tibuok pamilya. Para nako, mao nay pinakaimportante. Tulin nga nang labay ang mga panahon. Sa dihang nitungtong nako sa senior high school lang gihapon. Ang among kahimtang mao lang gihapon. Bisan tuod og nakahuman na ang hinuon ang uban ako managigsuon apan wa man sila makaproceed og college tungod lagi pod sa kalisod sa among kahimtang. Basta kay makahuman lang og high school, fights na. Matud pa ni Papa kay di daw tanan nga nakahuman og kolehiyo adunay maayo nga trabaho. Kay daghan daw diha nga nagpabuhi lang gihapon sila mga ginikanan bisan og nakahuman na sila. Nasabtan ako nga akong papa. Sakto man pud siya. Di man tanan nakahuman og college na katrabaho og niya sinso. Akong gitando-tando si Papa pero deep inside doon ako'y gamay nga damgo. Akong damgo nga unta bisan o makatunob lang ko og first semester sa first year college. Malipay ko para matawag na ko niya na og college level. Nalipay nung tako nga nakasud kong trabaho isip usa ka working student sa mga silingan nga may kaya. Pero wa ko nakalahutay tungod sa kay gipaundang ko sa kong papa kay naluoy siya nako
Unsaon man nga bati man kayo kinaiya ang akong gitrabahoan, Papa Joe. Nagatiman raman unta ko og tiguang pero puwerte pod nga istriktaha sa tiguang nga ako ang giatiman. Mao nga gipapauli ko sa kong amahan sa amua, sa naandan naglisod lang gihapon ang among kahimtang hinuon. Di naman pud sama no sa una nga porting lisuda kay aduna naman ko'y tulo kay igsuon nga nagtrabaho na sa layo nga dapit. Namasin nga makakaplag og kaayuhan. Bisan pa man og duna nay nanabaho sa amua nga pamilya, lisod lang gihapon ang among kahimtang kay aduna pa may unom nga nangiskwela, Papa Joe. Sa diyang grade 12 nako. Ako nga gibati ang kaguol ug kabalaka. Dihang duha ka igsoon nako nga may trabaho kay nagminyo sila, Papa Joe. Nakaingon ko sa akong kalingon nga makatiwas pa kakog skwilaan ni. Pila na lang kaadlaw mo graduate nako og grade 12. Og bisan pag magdamgo ko nga makatunob og college level, murag imposible na kayo. Kaya lagi nagminyo ang akong duha ka mga maguwang ug wa nay motabang og gasto nako. Sa laing bahin, dako pud na akong kalipay dihang during my graduation nakadawat ko og special award nga Best in Immersion. Ay no nga sa ubang mga kabataan nga estudyante gamay ra kayo na nga akong nadawat nga award. Pero para nako dako na kayo na ko ng garbo ug kalipay, Papa Joe. Proud ko sa akong kagalingon nga nakabaton ko ato kay sa tinuod sukad pa sa una. Wa gyud ko makasuway nga mahatagan kog award ibabaw sa stage kay lagi magsigi man ko og absent sa una para mutabang sa akong mama ug papa. May na lang og nami kapalit og bugas niya itong panahon nga nitabang ko. Ug kadto lamang nga higayon nga ni-graduate nako, nakatagamtam ko og unsa day ka nindot sa pamati nga matawag ang imong ngan dungan sa pagsaka sa uban nakong mga ginikanan o kauban nako kung mga ginikanan nga purtisang lipaya nga to sa stage. Dako ko pagtuo nga nahatagan ko niya itong award nga Best in Immersion tungod kay gigiyahan ko sa Ginoo ug gihatagan usab ko ug sa angay nga hinako. Kay katong mga panahon naman gud nagserbisyo naman ko sa Ginoo isip youth moderator sa amua. Nga kapilya ug daghan usab ko mga butang nga nakatunan ato mga panahona ug mga lagyong dapit na ang ako natuan kung nami importante nga pagabuhaton sa mga seminars tungod pod niya nang nakabaton sa ko ug daghan nga mga higala sa nagkalain-lain sad nga mga lugar. Kay kung maka-appeal ka sa mao nga organization, Papa Joe, nanam gyud kay may laila nga daghan nga mga higala ug dili lang kay kana lang ang akong napupo sa akong pag-apil-apil sa ingon ni ini nga organization. Nakahatag kana kanako og igong kusog og confidence sa akong kalingon nga mupadayon. Mao nga sa pagsingabot sa abli sa klase gisulayan nako nga mo-take og exam sa inila nga college sa Trinidad nga mao ang Trinidad Municipal College kay nag-offer man sila og free tuition. Sige to makapasar sa mao nga exam, mao nga nisulay ko, Papa Joe, og namasin nga makapasar sa mao nga exam. Mao nga nisuway ko og namasin. Di man lang kay kana ra nga eskwelahan nga ako ang gisulayan atong panahona. Nisulay sa ko sa TPC or Talibon Polytechnic College nga nag-offer pod og free tuition usab sa mga makapasar og duna pud isa nga og makapasar ka largo dayon ka og seminaryo. Ang eskwelahan nga mo proceed og pagkapari ba, Papa Joe. Tungod kay atong panahon na ang akong kagalingon nahiduol na gyud pag-ayo sa Ginoo. Kasagaran, naay mga panahon nga di na lang kumuli sa balay tungod sa kabisi as a youth moderator. Sa diyang migawas na ang result nga nakapasar sa exam, grabe gyud na akong lipaya tungod kay usa ang akong ngan nga nigawas. Pasabot nga nakapasar ko, Papa Joe. Basing gituyo po to sa Ginoo aron na bisan man lang sa napu ka man nag-igsuon, dunay usa nga makatungtong og kolehiyo sa amoang pamilya. Og sa diyang nagsugod na kugtungha sa mao nga kolehiyo sa unang nga semester, nindot pa kayo ang dagan
sa akong pag-eskwela kay may support man hinuon ang ako ang mga maguwang sa akong pagtungha. Apan sa pag-abot sa ikaduha nga semester, didto na po nagsugod ang kalisod nga muskwela sa college nga way tarong tabang pinansyal gikan sa pamilya Papa Joe. Bisa pang allowance na lang unta. Wa gyud. Nakita ko kay diya nga mag-working student ko sa akong giboardingan aron malibre ko og renta sa akong boarding house nga giabangan. Kada buntag mosayok og mata aron pagsugod og hikay sa akong pamahaw nga dana paniud to. Ug kung mamahimo gani iapil na lang pud nako ang panihapon. Unya magsugod na dayon ko og map sa hallway bisan tuod og usahay maka-feel ko kalain tungod kay nagmap pa gani ko magpaso-paso na ang mga estudyante nga nagsulob sa ilang mga sapatos. Nga may ra unta og mga limpyo. Hugaw kayo ng ilang mga sapatos ug mulama gyud ang mga lapok nga inagian sa ilahang sapatos. Mulama ang mga lapok, Papa Joe, sa saog. Mao nga balik-balik ko na pud nako og map ang saog. Bali magsugod ko silang pag-agi. Pero okay naman, makasabot raman ko kay mao man ay akong trabaho. Mas may gani naihugaw para doon ako'y limpyuhan. Kay ugway hugaw, wa ko'y limpyuhan. Wapog ko'y kwarta. February 23, 2023, Papa Joe, ako nakaila ng kinaunahan nga uyab. Kibaw ba ka, Papa Joe, o si Kinsa? Si Johnny, Papa Joe. Si Johnny, usap-usap siya ka estudyante sa TMC. Sama na ako, o sama pod, o kurso na ako. Nga akong gikuha. And, di na ko ikauwaw nga nakarelasyon na ako siya. Ug sama na ako. Pareho mi nga bisexual. Yes. Sakto ang imong nadungog, Papa Joe. Usa ko ka bisexual. Ug sa diyang kami nagyud ni Johnny, ni-offer siya nako nga adto daw ko sa balay siyang uncle mupuyo uban niya. Kay didto libre ang ako ang kapuy-an, tubig ug kuryente. Kawas sa mong kanunon matag adlaw ug wa na pud daw koy wa na sa nagpuyo ang iyang uncle sa mao nga balay. Mao nga wa ko maglangan, Papa Joe, ug nikuyo ko uban niya. Mayo hinuon ang among pagpuyo as manag-uyab while nag-eskwela mi. Nagtinabangay man pud mi sa mga school nga mga aktibidades ug uban pa nga mga buluhaton. Wa ko magdahom nga sama sa ingon ato nga relasyon di diya magdugay. Yes, Papa Joe, nagkabuwag mi ni Johnny officially niadtong May 15, 2023. Dili lalim ang ako ang nasinati human siya nakigbuwag kanako kay bisan og laki kami nga pareho pero ako siyang gihigugma pag-ayo. Almost 1 month gud ko ato nga nag-breakdown tungod sa panghitabo. Imagine, first time pa ko makasuway og ang atong nga relasyon mo nga sakit gyud dawaton para nako katong panghitabo. Maong dihang nakigbuwag siya nga ninako, mibalhin na pugpuyo ug nihangyo ko sa kong uncle sa hinlayan nga mga 6 kilometers ang gilayon gikan sa kuang giskulahan nga pwede ba ko nga mo stay sa ilaha kay wa na gyud ko'y kapaingnan. May na lang kay nisugot raman po dinuon ang ako ang uncle. Nagpadayon ko sa akong pag-eskwela. Nagbinutan ko og taman kay bawo ko nga ang ako ang pagkabutan na lang gyoy maoy puhunan nako para makalampos. Wagi ko nisud og mga barkada-barkada nga mag-abot-abot iniguman sa klase para mag-inom og labaw pa nga wa ko mo enter anang uyab-uyab kay di ko gusto nga masakitan pa pagbalik. Kay para nako kanang tanan makadistract lang na sa akong pag-eskwela. Tulin nga ng labay ang mga adlaw, buwan, tuig. Sa pagkakaroon mo 3rd year college na ko, inig-abli puhon sa klase. Dako kayo kong pasalamat sa Ginoo nga iya kong gihatagan og ingon ato nga pagsulay aron mamahimong ligon. Sa karon, Papa Joe, usa nako ka-active nga SSG officer sa Trinidad Municipal College, which is nakatabang kayo nako og dako, dili lang kay sa akong kagalingon, ilabi na sa akong isig kay estudyante. Ug karon nagpadayon lang gihapon ko sa akong pagtuon ug nangandoy nga matuman ako puhon ang akong pangandoy ug damgo. Sa matag pagsulay nga ato magian, aduna kitay leksyon nga makatunan. Mao kana
ang mga butang nga magdala ka nato paingon sa kalampusan. Nakaibaw ko nga kining ako nga naabot karon layo pa kini sa tinuod. Daghan pa gumagian nga mga trials and tribulations in life. Pero di ko mahadlok nga moatubang niini kay nisalig ko sa Ginoo. Nga di ko niya pasagdan. Kamo pud nga naminaw karon ayaw mo pag-give up. Kung aduna man gani mo gipangayo sa Ginoo nga wala pa moabot, ayaw dayon mo pagpanluod sa Ginoo. Kay matud pa sa balang kasulatan nga when the time is right, I, the Lord, will make it happen. Isaiah 60:22. No matter what you may be facing today, trust in God's assurance that everything will fall into place in His perfect time. Daghang salamat, Papa Joe, sa imong pagbasa sa ako ang suwat. Imong magtatampo, Bitoy, also known as Brit.